Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Nisulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayong milagros sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kahinladman sa Sion o sa kinatungyan sa langit. Apan mingon si Akas, dili ako mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. O mingon si Isaias, busa pamati, ubanay ni David. Dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tawo, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayud, muhatag kanimong timaan. O kini, mao ang usa ka batan-ong dalaga, manampon, ug moanak og usa ka lalaki, ug nganlan siya Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.